naibugas, no? Gikan sa Good Samaritan. Di itunol ni Sir Tyson ang bugas. Ada. O niya dayon. Ikuan dayon ang t-shirt. Zen Kahatol t-shirt. Mayong buntag, kumusta? O karon na diri gyapon ta sa Barangay Pigsagan alang sa pagpadayon sa tong krusada nga bugas gikan sa Good Samaritan. Ato lang karon nga kini atong ginahimo dili ni vlog kay kanang vlog ga income na kini nga tuah krusada ni nga may tumong ini nga kanang inyuhang mga anak nga makalantaw ni atong videos ang ma-inspire sab nga maghimo og krusada. Kanang maghimo sa krusada kay na-inspire sa tuang nga ginahimo. Kada nga panganahon way kabutan sa kalipay atong bation niya ng mga tungura. Oga, nakakauban niya po nato si Sir Tyson. Dala niya po niya ang bugas gikan sa Good Samaritan. Og nata diri si Katulo. Sir, may buntag. Buntag. Ano si pangalan, Sir? Archie. Archie. Sir Archie. Sir Archie, kanang pila edad nimo? 39. 39 years. Minyo ka? Minyo mo ni mo balay? Mukhang balay ko. Balay lang. Dito nga nang nibalayan maka? Ano, di man. Tulukan. Kay tulukman. Grabe ka tulo dito? So muna siya, ha? Lagi, pero kuan siya ba? Kanang na po yung manok ni mo dis, alam mo? Wapo gyud ni mo ni katsada sa bukid kay May manok. Tag manok wa. Amo tingpukaw, wa? Wadon sa kadlawon. Lagi na pag mutingog ng manok mata na sa da. Umag-umag gyapon ka? Mag-uma. Mag-umag gyapon ka. Dugay na ka nga mag-uma? Lagi ba? Pero tuon sir, no, ikaw man ang usa sa gi-recommend. Kumusta po day mong kinabuhi? Ano sa mga pagsulay po nato? Okay ra, batter gyapon. Pero ang imong pamilya makakaon kung batter gyapon? Batter gyapon. Mag-uma ka ba? Unsa may mga uma nimo? Ano, saging. Saging, nakay maisan na umay. Wala, saging ra. Saging ra. Baligya. Baligya ra. Sukad pag bata nimo mag-uma na giga. Di ba? So at least nga akong bati gyapon katong imong dito balay dako to murag dako Hindi na ito makaya, sir. Gilumpag na ito. ay lumpag diha imo gid ang balay or sa imo nang ginikanan Hindi ka na, ibalhin lang. dini ka kini mo imuhan gini ikaw nagkuha na ni o nagpatrabaho nimo ni anak kay solar imo suga Solar. ibateri po nimo ang radyo diba so at least sige sir may bugas no gikan sa Good Samaritan itunol ni Sir Tyson ang bugas tara na o niya dayon ikuan dayon ang t-shirt Zen Kahatol t-shirt sa mga Good Samaritan ay inspirasyon nas likod nga makakaligi ako di mo kuwatan sir no? Pero amo ning ginahimo para makapa-inspire kung may gasa mo sikat tao bay ka mga barangay na muna sa mga katao tanan Bisigan sa Simon way na diri mis Pigsagan sa bukas sa imong bugas ni mga kabus na katawhan labi na katong nagutoy sir mga dyan sa tingalan mo sir suli Archie. Sir Archie so Chada ba sir? Chada? Apo kayo na ulaag ka dito sa inyo hangguan kag sentro ay nagdala suot ka na ba? Ay apo ka na yung suot ha? Alagi kay basinugi mo rin ng taguan alagi suot ha? Yan ba Chada ba? Yan sir unsay imo ikasulti no nga tos mga Good Samaritan nga nagtunol alang bugas og t-shirt Dagan kayo salamat. Tayong kuskuan. Katagan. okay sige salamat sir ha? Salamat so mo to no ang ikatulo nga tong gitagas bugas gikan sa Good Samaritan kauban gyapon nato Sir Tyson og hangtod na lamang sa sunod higayon bat na pa dapat gyapon tay tagaan no diring dapitas may Barangay Pigsagan kini lamang si Zen Kahatol daghang salamat sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala pag-asinso usaba sa atong nasona buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas